Charan! Dako kay siya mga my loves. Talagsarap ini manggawas ingon ani nga saong. So hi mga my loves, another day, another vlog na punta karon mga my loves. And for today's video, day mga my loves, banin nasad ko ninyo magsuroy-suroy na punta diri sa hunasan para mangita og libre na pud nga sudanon. So wala sa day mi karon nang ngarya og pukot, wala sa minanaan og pukot kay mingaw pa ang isda. Karon kay hunas man ug mala kayo ang hunasan. Ubani ko ninyo mga my loves magsuroy-suroy na punta diri sa hunasan. Manguha tag bisag unsa mga my loves basta kay makaon lang. Ubani ko ninyo mga my loves, tara. So, kita na ta mga my loves oh. Dara o lugos man maklaro mga my loves. Lugos maklaro mga my loves. Pero ako lang gyapon ipakita ninyo. Lugos siya maklaro kay gamay man siya. Dara mga my loves oh. Di ba? Saan nga ba ye? Ikaduha na ni nga saang nato mga my loves. Ikatulo mga my loves. Ikatulo. Puros man bayi itong nakuha oy. Sige na lang. Ikalima. Puros gid bayi itong mga nakuha mga my loves. Sa mo na itong ikaunom mga my loves. Ikaunom nga saang bayi lang gihapon. So ika-7 mga my loves. Ika-7. So ikawalo mga my loves. Sa mo na din atong kuha mga my loves. So ikawalo ni. Tawan ninyo mga my loves, kita tag lishwi. Muna ito sa mag lishwi mga my loves. Lishwi. So dara, ang ikanay na to mga my loves. Kasiyam. Sumo din ako mag-iingon sa inyo mga my loves no nga kung magkugi lang gid magduko-duko dire sa hunasan mga my loves, narabi gid tay masud-an, nara tay makit-an. Pero lisod lagi kayo tigumon ang mga kinason mga my loves samot karon kay wala ra kay siya ingog nang gawas. Na ay panalagsa nga kinason pero mga bayi pod. Pero maayo na lang biya pod bisag mga bayi, at least makasud-an man gid ta. Hala, tan-awan ninyo mga my loves. Dako kayo ang kuan balat. Balat nga mani-mani. Nauda ko kayo siya. Pero dili na to ni kuan mga my loves. Di ara ka, tago ka diha. Na ako sa tubigan karon mga my loves. Sulay na pud diri oh. Diri. Diri na pud ta mo sulay aning na tubig. Kay didto man taganiha oh. Mala kaayo. Wala man kaayo didto oy. Sulay na pud nato aning na tubig. Sulay na po to diri mga my loves kay basin di ay naa diri ang mga saang. Diba mga my loves, kita na tag-isa ka mga my loves oh. Basin lagi naara din sila aning kuan, tubigan. Murag naara gid sila ning tubigan ba. Kita na po tagbayi mga my loves oh. Ganiha kita taglaki nga gamay, karon pod bayi na pod. Another bayi na pod mga my loves. Bayi gyapon. Tan-awan ninyo ni mga my loves, tanawa ha. Charan! Dako kay siya mga my loves. Puri buyag. Ala! My goodness, oh. Dako kay siya mga my loves. Talagsarap ini manggawas ingon ani nga saong. Hinduan sana ko mga my loves ha. Oh, di ara mga my loves oh. Dako kay mga my loves. Thank you Lord. Loves dako kaayo. Oh. Muni siya isaang salawod mga my loves, talagsarap ni siya mugawas. Bayi gihapon ni siya mga my loves. Bayi pa ni siya sa amua. Kay dili pa man siya tagas ang laki jud ani katong murag ana na bitaw kayo murag niliko na. Taang putag saang nga laki mga my loves oh. Charan. Laki nga saang mga my loves. Muna netog karon mga my loves oh. Sa mga na kong gingon mga my loves, basta magkugi, makalibre gid no. Magkugi lang kita mga my loves, og duko-duko aning hunasan. Makasud-an na lang kita. Matigom naman nato ato ang mga hininhasan. O magkugi lang kita panginhas mga my loves, duko-duko aning hunasan. Naara gyud tay masud-an mga my loves kay kaniadto mga kinason dili man ni nato kas ang makit-an dayon tanan. Tagsa-tagsa man gyud nato ni makit-an. Matigom naman nato. Mao na dayon, makasud-an na dayon ta. Balin dako kay sa hunas mga my loves oy. Nami diri sa pinakatumoy og
Alas 5:35 na mga my loves. Dako kayong hunas. Wala jud siya kaayo as in. Mala kayong hunasan mga my loves. Maura gid intaw nitong nakuha oh. Maura gid intaw nitong kuha mga my loves oh. May na lang ni makasudan oh. Diyan nagkatundako nga nakita na to ganiha. Oh, di ba? Libre na tong sudan panihapon ani. So naday ko diri sa pinakatumoy mga my loves. Kami na lang duha diri sa kong tatay oh. Ayon, hapit naman alas 6, manguli nami paingon. Sa maora to mga my loves, salamat sa pagtanaw sa akong video. Bye.